Usa ka matahong kabuntagon mga kapaglahom. Ang atong pagtuon niining adlaw nagauluhan kini og nagbarog diha sa kahayag sa langit. Ug ang sentro sa atong teksto niining kabuntagon makita sa 2 Corinthians chapter 4 verse 6 ug nag-ingon, kay ang Dios nga nag-ingon gikan sa kangitngit may kahayag nga mosidlak, mao siya ang nagasidlak dinhi sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag kanamo sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios nga anaa sa naong ni Kristo. Gihimo ang paagi nga niini gawasnon og abli ang komunikasyon tali sa langit ug sa atong mga kalag. Ang tawo nga adunay kinutuban makahimo pagbutang sa iyang kaugalingon diin ang mga silaw sa kahayag ug himaya gikan sa trono sa Dios ihatag kaniya sa kadagaya. Ang kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios nga magasidlak diha sa naong ni Kristo mosidlak diha kaniya. Makahimo siya pagbarog diin ikasulti kaniya, ikaw mao ang kahayag sa kalibutan. Kun dili patungod sa komunikasyon tali sa langit ug yuta, wala untay kahayag dinhi sa kalibutan. Sama sa Sodoma ug Gomora, mawala ang tanang katawhan ubos sa mataro nga paghukom sa Dios. Apan wala biyae ang kalibutan diha sa kangitngit. Ang hataas nga pag-antos sa kaluoy sa Dios gipaabot gihapon ngadto sa mga anak sa mga tawo. Ug mao'y iyang plano nga ang mga silaw sa kahayag nga nagikan sa trono sa Dios mapadan-ag sa mga anak sa kahayag. Ang atong katungod ug pagbarog uban sa kahayag sa langit ibabaw kanato. Mao kadto ang paglakaw ni Enok uban sa Dios. Dili labaw kasayon ang pagkinabuhi ni Enok sa mataro nga kinabuhi kay kanato niini nga panahon. Ang kalibutan sa iyang panahon dili labi ka maayo sa pagtubo diha sa grasya ug sa pagkabalaan kaysa pagkakaron. Pinaagi sa pag-ampo ug sa pakigsulti sa Dios nga si Enok nakahimo paglikay sa pagkadunot nga ania niini nga kalibutan tungod sa pangibog. Nagpuyo kita diha sa mga katalagman sa katapusang mga adlaw ug kinahanglan magdawat kita og kusog gikan sa sama nga tinubdan. Kinahanglan mulakaw kita uban sa Dios. Ang pagbulag gikan sa kalibutan gisugo kanato kay dili kita gawasnon sa kahugawan niini gawas kon atong sundon ang panig-ingnan sa matinumanon nga Enok. Kadtong nagaangkon sa relihiyon ni Kristo, kinahanglan makasabot sa ilang katungdanan. Kinahanglan ilang bation nga buluhaton kini sa matag-usa kapag wali bahin kang Kristo. Kun lamang ang matag-usa makaamgo niini ug mukupot sa buluhaton, mahimo kitang kusganon ingon sa usa ka kasundaluhan uban sa mga bandila. Ang langit ng salampati magpaibabaw kanato. Ang kahayag sa himaya sa Dios dili na masalipdan gikan kanato sama sa nahitabo sa matinumanon nga Enok. Mag-ampo kita. O Diyos nga labing balaan, salamat kay Ginoo nga ikaw dili magabulag kanamo. Salamat sa mga panalangin nga among nadawat sa matag adlaw ug ikaw nagahatag sa imong kadagaya sa tanang panahon bisan sa among pagkamasalaypon Ginoo. Tabangi kami Ginoo nga magkinabuhi kami nga mamahingpit ug labing duol diha kanimo. Luyo ni ining nagkaguliyang nga kalibutan nga mahisama unta kami kay Enok Ginoo nga nakahimo paglakaw kauban kanimo sa tanang panahon. Salamat nga ikaw dili magapakya sa among pag-ampo ug paghangyo tungod sa ngalan ug ni Ginoong Hesus nga manluluwas. Amen.